If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Siga Channel. Ang ang nagapalaga sa imo. Lansiaga, Showtime Drama. Kagkaroon, suguro na naton ang pag-harata. Bogrong! Supremo. Gin patawag ko ikaw. Ako to nga suguon ko ikaw magkadto sa barangay na Isyaga. Nga bosaw. May ginapausi sa ako dito. Bahin sa pagkaisa ko nga si Boy Tirador. Ginabusuhan niya ang negosyo ko. Nakabalo ako sa mga galamay ko nga siya na kuno nagalider-lider sa dako nga sindikato. Animal, ang pagkaisa ko ngayon may pagkaman og matuod. Boss? Sang napriso ako, ginpabayaan ko sa iyang tanan. Ginsalig ko. Apang animal ya, ginmanog niya ako. Pero sige lang, Bogrong. Mabot ang panahon nga sukton ko sa sangtanan. Sukton ko sa sangtanan naging panghimo niya. Naging pang traidor niya sa akon. Animal nga Boy Tirador ngayon na. Subong pabayaan ko anay sila. Si Jackie, ang ginalaot-laot niya kung sino pa nga mga tarpulano. Ang ginpangbayra niya para maghatag sang kakugmat sa barangay na Isyaga. Pabayaan ko siya. Pero maabot ang panahon nga kagto niya pati ang siko niya sa pagtraidor sa akon. Supremo. Ay abaw, grabe ho. Kadamo na sa mga kandidato nga nagaparada ho. Nagapapili kagawad kag kapitan. Ay, lapit na lang adaan ang eleksyon. Ay, mabuot, masaligan, kag mapisan. Ay abaw kanami nga mga pasalig ba? Mahapos palapitan, pero budlay pangitawon. Ay ato pagid sa unhano, may nagakaraban pagid ho. Masaligan mo, mabuot, kag matudtuod magserbisyo, hindi ka pagbayaan, na pamatud-an na, kag may pamatud-an pa. Ay, tuod? Siya ang paglaom sang pamatanon, mabinuligon kag mapisag. Hold straight, aton butuhon. Hindi pagkalintan. Isulat sa balota. Ay, sulat nyo daya eh. Hindi pagkalintan, aton dapat butuhon. Sa sininga eleksyon, isulat gid naton. Isulat sa balota ang iyang hanganan. Basta may ligis lang. Ay, nga mo na yaman. Bawal na tani ang manghatag ang kandidato. Pero nga nang intradisyon na diya sa aton. Uy, hala. Sino nang galak ka to? Uy, ito kagawad na ako. Ito kapapili na di sa amo na ako. May paguro. Diskartihan ko ay. Butuhon naton, hindi pagkalintan. Uy, hala. Ang iya nga jingle ho, nagatokaro. Butuhon, gid naton. Ay. Kagawad, hindi bala. Gadalagan ka sa sining eleksyon? Tuod na kagawad? Padlagan ko kagawad Abaw, kanami ba? Ati, wala kita dawad? Ara na yung naring inugkaki niyo. Abaw, kanami ba? Ay, abaw, ginkuutan niya po dahil 50 pesos, oh. Ay, kagawad, huwag pagid kami to bala bugas balay. Tulong man to kurang bugas niyo. Abaw, kanami, no? Kabuot sa imo kagawad, no? At ikaw na yung butuhon ko, ah. Isulat ko yung alan mo sa baluta. Hala, bato paliges.
Kung ako, ang inyong putuhon dito sa aton barangay, siguraduhon ko sa inyo nga ang mga poste nga wala sa suga, patakda naton sa suga. Pag ang tanan ng mga karsada nga hindi pa simentado, ipasimento ko. Kung may sobrang simento, Ipasimento ko man ang guya mo, boy. Joke-joke lang na, no? Ay kalayan man ang ado, tama na gid siya aton kaseryoso. Pero ang hindi joke, ang ginambal ko sa inyo, ang edukasyon kag mga mangunguma at taga-anak kung siyang bulig, ang mga senior citizens, hatagan ko man siyang pensyon kada bulan. Ang mga persons with disability, buligan ko man, hatagan ko siyang livelihood program. Ako ya Mr. Do 50-50. Pwesto lang daya sa barangay hall, ah. Lolo Miloy, ano natabo kay Lolo Ilyong? Ngari ka magdiri sa ospital. Oo man, Lord. Langga, ano natabo sa iya? Gindala ko sa hospital kay natamaan gisa sa kastigo. Diyos ko, nga, sinong nagkastigo sa iya, Lolo Miloy? Ay, oo man, Lord. Sino nagkastigo sa iya? Ang mga tao gado paras batingo kay mas kubadong leader. Diyos ko, nga mo na, oh. Ay, kadugay na sa lagas-lagas la sa abon. Siling ko gid eh. Nadula silyong nagduda na ko to eh. Ay, Loy, hindi ka maglagaw-lagaw ha? Kaya basi ikaw ang isunod nila. Isunod? May armas ba na sila, Lolo Miloy? Wala ba sila kapagwa? Pero batsagan ko may ara kaya hindi mo na sila magwa kung wala. Kadelikado na gid sa bunga chimpo, no? Ay, ambot na. Hindi nagigwakan sindis ang panahon. Nga sa aton pa iniya natabo barangay man. Ay, ambot gani. May nabatian pa ko to gani sila. Ano ko, no? Galing tayo abot ko matuod Ay, to. ano ha? Ha? Kantuan lang ko no si Sky kagkwaon. Hala, tuod? Oo. Sige. Tawagan ko ani si Sky. Diri lang ka muna, sige, Lola. Istorya lang ka muna din, Lolo Miloy. Ay, Loy, sino galing nagbakal sa mga bulong ni Ilyong? Ako eh. Ay, ikaw pa nagbakal? Uy, mo to sa kapasidad ka magbakal. Ate, sige. Kaya may PhilHealth man na siguro kag may pensyon. 2,000 mo to. Parte to sa 2,000 mo ginbakal ko. Sige na, Loy. Sige. Malakat ko anay ha. Di ka Makadto ko to anay kay mga muyo ako nga maluwa si Ilyong. Dito bala ho. Dapat lang para kabayad sa saton. Ari na po sa pertahan sa kwarto ni Ilyong. Manuktok ako. Sir, pwede ka na makasulod. Okay Ari lang na pa rin sinti ko. pasyente. Istoryahasa, sir. Sige, masunod ako. Oo. Isan wala siya sang animo. Paintindihan niya kasi na. Sige. Sige magwaan na ako. Baw, ari na si Ilyong. Naghigdagin siya, baw. Puno sa mga nagkakabit-kabit, naglawas siya, mga injeksyon. Yung, makabakod ka gidyong ha. Yung, ang utang mo ha. Hindi pagbabai. Tapos ang lawas mo. Sige lang ha. Kaya karon pagwa ko na karon yung, tawagan ko si Sky. Hambalon ko si Sky nga, makadto di siya sa imo yung. Pagkabulig-bulig ini sa pagpabakod sa imo. Sige yung ha. Hindi ka pakasabat yung. Wasig sabat ba? Yung. Wasig sabat kapon. Siling sagdas okay na di siya. Aber. Ikapon ko siya abe. Hilay sound niya. Lah. Das. Sir, Siling mo okay na di siya. makabati na siya sa imo, sir, pero hindi siya makasabat. Di ka lain suray niya.
Hala! Uy! Kagawad! Ikaw galing eh? Oo, ako ni. Mapapili ka kuno sa diri sa barangay namon? Oo, gusto ko gintani nga magpapili kay para makaserbisyo man ko sa mga pumuluyo diri. Do kapila ko na nanabatian niya pasalig mong pro. Ikaw yung kagawad, anong mga plano mo sa barangay tahaw? Gusto ko ni ining inyo diri tani nga dalan magnami ani, so ako ni tani ipasiminto kun ako makapungko na sa barangay. Kag magahimo man ako sa ng education assistant. Ay abaw, ang mga wala ubra bala sa barangay, tatagan mo ubra. Taport! Abaw, grabe ba? Kadamo gali sa mga upod mo, oh. Kapapili man ako. Kagawad, wala kita da? Anong buot mo silingon nga wala gintada man? Siyempre, ang ligis eh. TRA 500 do Kadako ba? Hindi mo na ko pagkalimtan sa October 30 ha. Isulat mo gid ko sa sa baluta. Ati wala problema. Ang mga upod niya kagawad isulat ko man. Pwede man na. Doon na pilitan ba? Arin ako sa tiyanggihan ni Che Lucia. Baw. Kana, may isang dupoy-dupoy, isang hangin dre sa tiyanggihan ni Che Lucia, oh. Katawhay. Be, manawag ko kay Che Lucia. Chay! May ngaga! Ara ka da, Chay! Ay, ari ko din, Jack! Kumusta to? Sinumupon mo na si Lolo mo, Pidong? Ako lang isa, Chay. Tumigin obra to si Lolo. Ay, di anong pamahawon mo? Soft drinks lang akon, Chay. Kinakapamahaw na ko. Pang tunaw-tunaw lang, Chay, May soft drinks sa Chay. Ate, aragid eh. Dali lang ha. Tapos naman ko. Alin ko. Good ginato. Ba, salamat, Chay. Pwede lang ko kayo, Chay. Wala ko di ka dala kwarta, Chay. Nalipatan ko to sa bulsa sa dilargo ko. Tagaan ko lang ni karon sa hapon, Chay. Ay, sus, nga bata ka. Imo na lang inagin, libre ko na lang na si mo, bala, Jack. Ay, abaw. Terme lang kami libre ni Lolo Pedong ba? Ay, wala sa problema sa akon, Jack. Tila mo lang nang bilisin na. Imo na lang inato. Ate, salamat, Gitsaya. Thank you, good. Ay, may salakyan na nagdulog sa unahan sa'yo. Kilala mo lang salakyan na inat sa'yo? Ay, be? Ay, hindi. Bago lang ang salakyan nga ina, dire. Subong ko lang nakita, Jack, ng salakyan niya ina. Baw. May nanao ko. Baw. Si Boyong ang sa Chipoldong nagplanaw sa salakyan, no? Baw. Hindi. Kag may nagasunod pag isa. Hala kadamo gali sila ba? Ay, Jackie, sige na to. Dalaga na. Hindi ka magpadakop sila to. Amo ginang toyo ko di gani, Chay. Amo gani nagbalik-balik ko di sa tiyanggihan mo kay mapadakop ko sila. Ano? Ay, sus, Jackie, parihulan na nga naghikog ka to. Siguro ko nga patsyon ka gina nila. Kaginsugo gina sila ni Boy. Tira doon nga dakpon ka, Jack. Mabaya na sila, Chay. Napadakop na lang ko. Kaya daw kapoy naman ko sagit pa lagas-lagas sila mo. Abayari ng duwa, oh. Baw. Maglakat sila nga daw katikalon gijayo. Ay, baw. Triple daw. Baw, Boyong. Kumusta na kamo nga duwa? Ba may mga kaupod na kamo ba? O nga, nanimbal ka, Jack. Mayo. Kaya wala na kami ginpabudlayan pa nga mangita si mo. Mato, Jackie. Gani, subong. Hindi ka lagi makapalagyo sa amon. Maupod ka man sa mo kag sa hindi. Kinanglan. Madala ka gid namon. Ay, abaw. Ate, madala nyo gid ko kay maupod ko sa inyo. Ay, abaw. Amo na yung birigod ka bata. Araw malang galina. Tani sang liligad. Kung nagupod ka na sa amon. Tani, wala pa ka mo masakit no? Kasi sige ka mo nga doa. Ay, Jackie, sige na, Jack. Hindi sila pagsapaka, Jack. Nung ka nga magdalagan.
Kamalagsan kagin sa balas ang armas namon ngayon eh, Jack. Tistingan niya dalagan eh. Lantawon ta. Hindi mo ko magdalagan. Hindi ko yung magdalagan nga wala kontes ang dalagan na mo. Kung may kontes garo te, madalagan ko eh. Ante sige, maupod lang ko sa inyo. Sige. Kadugay mo. Kaya din nyo ang tiyang besiyo chayo. Thank you gid chaya. Ay, abang Jack, kinabalakan ko si mo, Jack. Palagyo na lang. Hindi chay. Mapadakop gid ko ni sila chay. Para matultulan ko kundiin ng headout ni Boy Tirador. Gusto ko matultulan ng headout ni Boy Tirador chay mo. Amo na mapadakop lang ko sila chay. Kadugay mo si mo, Jack. Nasika kay kaulat ang salakyan. Nugay nga mo dali, boyang. Chipol daw. Talaga ta. Masunod lang ko sa inyo. Ipaubos ng mga armas nyo. Ako lang kontra nyo. Nagdala pa ka mo armas ba? Wala di subong niya balbalanay. Wala ta sakita yung subong. Sige, masunod ko sa inyo. Oh! Nasika na.